Spirit. Breath to breath, I'm dependent on you. Faithful God, you are calling me closer. When morning dawns, when evening fades, I need your grace. A mighty prayer. No? Usan ka, nindot kayo na pribilehiyo nga makadungog tas pulong sa Ginoo nga dunay gahom niya sa prayer, gahom sa mga pag-ampo. Bless kayo ta nga nato sa lungsod sa Lupisay na. Although natas tunga-tunga dapit, no? Natas tunga-tunga dapit mga kaisunan. Pero sigon sa atong news ka nahimuan, no, sumana sa atong last Monday na appeal ni sa flag ceremony sa atong lungsod sa Lupisay na unang ka municipalities nga wala gyud maigo sa COVID, wala gyud positive. Pero adto tong Lunes nahitabo so lipay kay ko kay usa ang atong lungsod sa Lupisay na usa sa unong nga wa gyud masudli og COVID. Marapagan atong Ginoo ana. Anak, Lupisay na, dayon ilang itong isulti, Lupisay na, Don Victoriano, Concepcion, Baliangaw, Aluran, Clarin. Pero karon nga present gahapon na siguro atong ining adlaw, akong nakitaan nga si Ma'am Pinky nag-post na pod nga duha na lang ka municipality ang wala maigo sa COVID. Ang Lupisay na o ang Don Victoriano. Palampakan na to ang Diyos. Ingon na ka, powerful ang prayer mga kaisunan. Wala kita miundang og simba din sa Lupisay na. Wala ta miundang. Ano man kung say rason? Tungod kay nakit-an ako nga maura yun ang pinakasikretong paagi nga ang Dios muhimog mga milagro diha sa atong prayer o diha sa atong pagsimba. Gusto kang panalangin sa Ginoo, gusto kang proteksyonan sa Ginoo, ayaw undang pagsimba sa Dios. Ayaw undang. Ayaw undang. Kay pakit-on yun ka sa Ginoo, unsa siya ka-powerful, unsa siya ka-gamahanan. Pakit-on yun ka niya. Panalanginan yun ka niya, musugod kag sa dili, mauni ang gusto mahitabo sa Dios diha nimo, kay gusto niya nga mahimo kang panalangin ngadto sa uban. Palapakan na to ang Dios. Now, hindi nga kapuntagon mga kaisunan, nalindog ta ang pulong sa Ginoo. First King o unang hari 18, 38. Unang hari, manindog ta mga kaisunan. Unang hari 18, 38. Pulong sa Ginoo akong basahon din eh. Hallelujah. Unya bikunsan ang kalayon sa Ginoo o giot-ot ang hanad nga sunugonon. Ingon man ang sugnod lakip ang mga bato o abog o nauga ang tubig nga diha sa kanal mag-amputa. Abahan ka langit mo, salamat niya ka karon. Salamat na ikaw ang Dios namo. Ikaw ang Dios ni Sidrak, Misak, Abednego. Ikaw ang Dios ni Abraham. Ikaw ang Dios ni Jacob. Ikaw ang Dios ni Isaac. Ikaw ang Dios ni Elias. Ikaw ang Dios ni niya karon mutubag sa among mga pagampo. Salamat Lord sa imong balang espiritu nga among gi-welcome nga may among matutudlo karon. Kining ubos ni mga lagad ginugamitan ni sa pagpanulti sa imong pulong uban sa powerful nga prayer. O salamat Lord nga diin ang imong mga katawhan wala gayoy mo uli dili makabalon sa imong panalangin. Uli silang malipayon, uli silang gawaston, uli silang madaogon, uli sila Ginoo nga dunay kalipay sa imong mga pulong. Amahan, amo ning ihalan nimo, amo ning itugyan nimo. Ug dili nga kabuntagon, balaan na ang mga pulong among madunggan kay ikaw balaan na. In Jesus name. Amen. Ikaw tang Dixon. Hallelujah. Usan ka oportunidad mong yun eh. No? Umayon ko oportunidad tungod kay mauni ang pinaka ino na to kanabang number one na priority yun sa atong kinabuhi sa Christian nga doon na yun tayong pagsimba. Sugot ng sarili ang Kristohanon, ang kinabuhi sa Kristohanon naag yun ning gitawag o pag-ampo. Okay? Naag yun ng pag-ampo. Ang title din A Mighty Prayer. Name mo ni mga kaisunan, usa kagamhanang pag-ampo. Atong mabantayan, atong giskutan karon, atong gibasa ang 1 Kings nga unang hari 18:38. Nagsulti dinhi o nag-expressan dinhi sa powerful kaayo nga prayer ni Elias, ni Elijah. Kabantay siguro mo nga kini nga tawo powerful kaayo
Kay nag-prayer siya, nag-pray siya kato sa James 5:17. Gisulti niya dito nga human siya, tao siya, pero tao siya sa Dios. Parehas ra na nato. Parehas ra na siya nato. Parehas ra na siya nga propeta o parehas ra na siya nga tao sa Ginoo. Now kini mga kaigsunan, usa ni siya sa story about sa nagisgot din sa Dios ni Baal o nagisgot din sa tinuod o powerful nga Dios. Ini, atong gisgotan karon mga kaigsunan, daon sa ang gibuhat ni Elias sa diha ka siya nag-pray. Ato mabantayan nga kini nga prayer gisulti dinhi mga kaigsunan, gisulti dinhi nagsugod dinhi sa taas-taas man pero ako lang ning ilay gamay, no? Usa ka mga propeta ni Baal nag-combine duha to sila ka grupo. Nag-combine sila dunay 450 ka mga propeta ug doon na sa 400 ka mga propeta. So nag-combine sila. Usa to siya sa mga kauban to sila sa mga hari o reyna. Now, katong 850 ka mga tao, 800 ka mga 50 ka mga propeta ni Baal, naghanap sila ngadto sa halad para pagpasalamat sa ilang Baal, sa ilang Diyos. O si Elias po, maghalad po, tungod kay iyang ipakita, unsa yun, kinsay tinuod nga Diyos. Dili nga ito makitaan mga kaigsunan, nga grabe kaayo, ka-powerful ang Diyos na to, nga mutubag siya sa atong mga pag-ampo. Nga naman, sa diyan naghalad sila, nagkuha sila baka. Nagkuha sila baka. Una niyang ipahuna, murabag ka ng mga marama o mga bubuyong ng mga tao. Sige, ikaw una. Murabag magic system. Murag ka sa duay. Okay, kisa gitinuod na itong ginuoan Kisa gitinuod na itong matubag. Kamoy una. Sila may una. Unya iya na yung dipagyaan. During sa pagsimba na, pagtawag na nila, Ginoo, kay sunugo nila ang baka. Tanawa rin na? Sunugo nila ang baka nga walay gamit-gamit o unsa? Kalayo. Walay gamit-gamit o puspuro. Dili magamit o dagkot-dagkot. So ilang gibuhat, sige, daghan mo kayo sila. Unya si Elias, siya raw sa kauban po sa mga katawhan dito. Siya nga, sige ka mo yun na. Walay gamit o dagkot-dagkot, walay gamit o puspuro. Tawag na sila. Tawag na sila. Hangtod, ningabot na lang to, ningabot na lang hapon, ningingon dayon si Elias sa mga tao nga, oy, tawagan ninyo kay basin natulog or naapa kahigilang tao. Nagpagya siya nga, basin o naay gikabisihan trabaho inyo ang Dios. Tawagan ninyo. Wala man ito ba? Karon, wa man nahitabo gyud, wa man masunog ang mao nga halad nila. Ingon dayon si Elias. Morning Dios ang atong gisimba karon. Morning Dios ang gisimba ni Elias nga naghimong milagro nga to sila. Nganong ako ning i-share nimo? Kay kining COVID mga kaigsoona, nakapaukyab ni sa daghang tao. Usahan ninyo ta, mamatay naman siguro ni. Mahadlok ko aning COVID. Igsoon sa ilan ka nako, pag tinuod ka ng alagas Ginoo, pabantayan ka sa Dios. Kaya atong Dios milagroso. Amen. Milagroso atong Dios. Dili ka pasagdahan sa Dios. Bisan gani ang imong bugas, bisan gani ang imong kwarta, i-provide na o ihatag na sa Ginoo. Ano man, kaya nga atong Dios provider. Makahimong siya sa pag-provide nimo sa ilang God. Kaya kita magduha-duha, tinuod ka kang Ginoo. Ay motubag kang Ginoo sa kong prayer. Sa limitado kayo ta. Limitado kayo ang una-una sa tao. Ano man, kay kining tao mga kaigsunan, maniktahan usahay aning kalibutan na. Kay to cease to believe man kasagarang tao. Dili mo to pagtuo. Lain-lain man ta klases pagtuo mga kaigsunan, but gusto sa Ginoo nga mahimong realidad ang atong pagtuo pagsimba ngadto sa Ginoo kay atong Dios buhi. Buhi. Nakaron, tuna, ingon na yung si doon mo na ko, ingon ang 30. Unya mingon si Elias ngadto sa tanang katawhan, doon ka mo kanako, binuon kaniya ang tanang tao o giayon niya ang naguba nga halaran sa Ginoo. Kanila po naman niya, giayon ni Elias ang halaran, nagdala siya dusi ka bato. Iyang ibutang dito. Butang niya dito, dayon, butangan niya ang sugnod, dayon gilapa niya ang baka. Okay? Gilapa niya ang baka. Dayon pagkauman niya ang lapas baka, gikanalan niya ang palibot sa mga halaran. Gibutangan o 24 ka litro o 20 litros nga tubig ang maong halaran, ang kanal. Dayon ginugangan na pod og laing 4 ka tadyaw. Tawa. Sundaran na akong isulti na o basi ko sipyat ko. Dayon ginugangan na pod og 20 ka tadyaw. Per tadyaw, kada tadyaw nisulod na dito sa kasal sa kana, nagsulod na og 25 ngadto sa
litro kada galon. Kada tansyaw musulod og 30 ka galon. Pila ka mo ni bahala kwintana. Pila ka litro na. Ang sulod din ha, gidugagan na pong laay na pong upahan ka tansyaw. Ay mo nang 8, gidugagan na po. Lahi mong 12 ka tansyaw na puno ang kanan sa maong halaran. Tara mo pamina mo. Di mo ganahan maminaw ani kay usap ni pastor nga. Sulong-sulong times man. Imada na pastor gusto ni panalangin gyud dayon. Ako ning gimensyon tungod kay gusto nako nga ma-experience na to mga kaigsunan kining mighty prayer. Nabi to tay prayer nga natin mga pagkampo. Awara gud unsay dako nga kahimuan sa atong 24/7 na prayer. Unsay kahimuan sa atong chain prayer. Ang Dios mga kaigon. Ingon siya to break every chain. Break every chain. Unsa man nga mga chain, unsa man nga pusa nga naa sa kinabuhi sa tao, iyahang tuglod diha sa atong prayer. Iunahan na mga kaigsunan. Now, dito na, sugod na si Elias, sugod na. Hunaw na, imagine na, iyabang tubig, wala pa gamiton nga puspuro. Hello, naman po din na. Naminaw mo muna. Sa diha na si Elias, may perform sa trabaho sa Ginoo. Mibuhat siya, kay isugo siya sa Ginoo. Nabuhatan kay ako muhimog mga milagro sa imong kinabuhi. Hallelujah. Unya gikunsan ang kalayo. Dili pa kung padayon din ha. Dunay gibuhat ang Dios. Lubuhat na si Elias. Nakita nila na powerful kaayo ang trabaho sa Dios. Sa diha nga nag-ampo sa Ginoo. Unsya ni sa Ginoo. Try the signs. Sa hapunon nga halad, si Propeta Elias minuol sa halaran o mingon. Tanawa ni. Maura ni atong sundon nga prayer. Maura ni nga prayer na mo ni simple kaayo. Simple nga prayer. Ang Dios mo himog dakong butang. Simple kayo prayer. Ingon siya, O Ginoo, Dios ni Abraham. Maudi ay na una o intro sa atong prayer. Unya ang Dios mo himog dayon o dakong butang sa imong kinabuhi. Hallelujah. Ingon siya, O Ginoo, Dios ni Abraham, ni Isaac o ni Jacob, ipakita nining adlaw nga ikaw mao ang Dios sa Israel o ako mao ang imong alagad o magahimo ko niining tanan tungod sa imong sugo. Sa ato pa, ang ato diyang prayer, ang lopisay na mga kaigsunan, naawa na ang lopisay na mga kaigsunan, naghimo ni o prayer every Saturday, kani ato. Naghimo ni o every Saturday nga prayer. Natay prayer din na sa merkado. Natay prayer din na kada Sabado gyud na mga kaigsunan. Unya na putol lang aning COVID. Putol lang aning COVID. Walay munisipyo mga kaigsunan nga ginakiter sa atong lungsod. Walay lain ang lopisay na ra. Walay mga tao sa Ginoo nga ginakiter basta naa ganining pabor sa gobyerno ngadto sa mga alagad sa Dios. Ang munisipyo paboran sa Dios. Paboran sa Dios. Hallelujah. Unya nakita na po mga kaigsunan, ani nga mao nga version sa Biblia nga ang Dios mihimo o mi-perform tungod kay gisugo si Elias nga ang Dios mohimo mga milagro. Padayon na to sa 37. Tubaga in taon ako. Naara, pakiluoy ba? Pakiluoy system. Ang pagpakiluoy ni Elias, ingon din. Pagpakita ni sa tanan, tubaga itaw ako, O Ginoo, aron masayon kining katawhan nga ikaw mao ang Dios o gipanhinulsol mo sila. Tanawa ha? Muhimo ni siya milagro niya sa imong kinabuhi, muhimo ni siya milagro sa imong pamilya, muhimo ni siya milagro sa imong trabaho, muhimo siya milagro niya sa imong negosyo, aron katong mga tao nga wala maluwas maghinulsol. Maunay rason nga buhaton niya sa imong kinabuhi, sa akong kinabuhi asa Christian. Unya gipakita ni sa Dios kadto kang Elias. Unya tan-aw nato. Unya mikunsa ng kalayo. Tama. Unya mikunsa ng kalayo sa Ginoo o giot-ot ang halad nga sunugonon ingon man ang suknod lakip ang mga bato ug abog ug nauga ang tubig diha sa kanan. Amen. Dunay daghang kayong butang nga atong makitaan. Unang-una, ang Dios mga kaigsunan, kung muhimo siya milagros kaya mo, totally irestanan. Pwede niyang pagaw sa tubig, gatos
mga Israelita. Gibuhat na sa Dios. Bisan ang bato, pwedeng mahilis. Unang butang. Ingo sa din, atong babantayan na ang pag-ampo ni Elias alang sa matuod o buhi ni Dios. Ang pag-ampo ni Elias, usa ka mga butang alang sa buhi ni Dios. Ikaduha, si Elias usa ka tawo nga matinahuron sa Dios. Una, atong balikon. Atong mabantayan nga ang pag-ampo ni Elias alang sa matuod o buhi ni Dios. Bao po ni ang atong contribution. Ato pong buhaton ang atong prayer dili para sa atong self, dili para sa atong gagal Ginoo. Sabi bitaw, atong prayer kasagaran ato ra gyud atong i-mention karon na. Ginoo tagay ko bukas, tagay ko kwarta, tagay ko sudan. Ayuha ko Ginoo. Ginoo luwas sa akong pamilya, luwas sa akong Ginoo. Dili na ta kabalo mo ampo kadto sa atong pastor. Lord Jesus, among pastor Ginoo, sige gyud pahina. Pastor Fredo, nahilis ang tumod. Sige hila mo tayo. Lord, gamita po tong mga tao aron pahina po. Kini bitaw gusto mo mahina? Ini gusto mo pahina, panalanginan sa Diyos. Ikaw pong nagunahuna nga mo pahina, panalanginan po ka sa Diyos. Kaya kami mga tao yung sige gunahuna, pahina po ko. Hindi ka madayon, panalanginan po ka sa Ginoo. Okay. Si Elias mga kaigsunan, nibuhat siya. Tanaw naman, nibuhat siya para lang sa buhay ng Diyos. Ikaw po, kita po, niluwas sa Ginoo, mabuhat po ta sa itong prayer. Pastor, ganun, may lapot ito ng community prayer. Hoy, buhato na ito ni, in behalf sa million o thousand na mga tao na sa Pilipinas, bisa nakalay duha ka buhok tao na mag-ampo ang Diyos mahimo o tumalipay na anak. Atong buhato ni, buhato na ito ni. Mabito na yung rason, mabito yung rason mga kaigsoon nga naghimo ko prayer live. Muna hinungdan. Ganun man, dagang kayo mga tao karon nga mga Pilipino, makasagot o Binisaya, nga likunod na. Ang prayer mga kaigsoon, usan siya sa supplement. Amen ba? Kana siya mga suplemento mga kaigsunan, makatabang na sa ato ang lawas. Makatabang na, okay? Ay mga supplement nga gibarter o gibaligya sa mga department store, mga isa-kasa. Basta kaya mga supplemento na siya. Makatabang na siya pag-boost up sa ato ang immune system. Mga vitamins, okay, vitamins, okay, karon. Now, ngayon ikinahanglan sa atong lawas na. Tungod kay pag naay problema ang tao, pag busy ang tao, pag doon na kay dagang mo na hunaon, daghan kay kang hunaon ng negosyo, na hapit na mo, hapit na dito, wala ang unan, magsige na kung asa mo kumagita na pag-live unan na ni. So, mag-uri ka, mabalaka ka. Maunang tayo mga kaigsunan na ang immune system, mubos. Okay? Mubos. Pag daghan kay kang hunaon, mukunhod na siya. Now, unsa may pagpabalik ang immune system? So, kinahanglan na kay relax. Na kay saktong tulog. Diba? Saktong tulog. Saktong kaon. Makaon, pamahaw pa niyo panihapon, dili kay mag-diet-diet. Dayon, sakto siya kaon o suplemento, vitamins. So, ang imong lawas, mubalik o, saman? Healthy, himsok, likod, wapo. Dili kay wapo tuod, pero sampiray-sampiray. So, kikinahanglan siya, kining prayer, matod pa din ang prayer mga kaigsunan, iyo siya, si Elias o sa katao, nga matinuohon o matinahuron sa Diyos. Ang prayer so nato ning himuon nga supplemento. Prayer is supplement sa atong spiritual life. Sa diha nga dunay kay problema, sa diha nga dunay likunon ng imong bato. Ako'y prayer. Amen. Prayer na pod, ampo na pod. Mubalik na po boost up ang imuhang pagtuo. Mubalik na po kaligon imong pagtuo. Pag naa kay prayer, tanawa rin yun. Gikan karon, obserba rin ko ninyo. Pero ayaw lang to, ayaw lang ninyo buhatan. Dili lang na to buhaton. Ampo yun. Di ko mutudlo ninyo kundang ko kampo. Diba ingon si pastor, pasulayan ko na mo. Uy, ibalik ang Ginoo ma. Nisulay ka karon, panilingnan yung Ginoo, ayaw sulayin. Pero sa maobserbaran nimo na sa diha nga kapoy imong lawas, nga wala kay prayer, inimatan nimo kapoy ko. Pero kung kapoy imong lawas karon, dahil na kay prayer human sa imong katulugon, ibang imong lawas healthy, lingon. Inimatan nimo mura lang wala. Amen ba? Nasulayan ba na ninyo? No, imanana ang prayer. Ang prayer mga kaigsunan, ang prayer ni Elias, tungod kay siya matinudanon sa Dios. Kita po ng mga tao sa Ginoo, matinudanon ka. Amen ba? Ingay mo tapat, matinudanon ka sa Dios. Ang gusto sa Ginoo sa pagkinaboy, mahimot ka matinudanon. Mahimot ang tripon. Sa atong Elias, sa atong kinaboy, lain-lain man. Lain-lain man. Lain-lain blessing. Lain-lain panalangin kayo mong nadawat kayo sa Ginoo. Amen ba? Lain-lain, huy. Na kay panalangin daghan, ay panalangin gamay-gamay ra. Ay panalangin nga gamay kayo. Di ba? Lain-lain. Pero wala nang pasabot mga kaigsunan na dili na ka magpasalamat o dili ka may matinudanon sa Ginoo. Amen ba? Tanan mga dawat nimo ma-receive kanini mga panalangin ngadto sa Ginoo. Kinahanglan nga mahimo kang faithful ngadto sa Dios.
Si Elias mga kaigsonan, wala siya nagmatar kung sa iyang kinabuhi. Bisan sa iya, daghan ka nagukod niya, daghan ka nagbanding sa iyang kinabuhi, daghan ka mo patay sa iyang kinabuhi. Pero wag niya gigsapayan, ingon siya, i-prove na ko, ang akong Diyos, buhi. Powerful. Unya, ulit siya, si Elias sa nga tao nga, matinahuron ngadto sa Diyos. Ikatulo, ang ikatulo nga buhat ni Pray, giunsa ni Elias, pagampo. Ang ikatulo nga buhat ni Elias, isa, ang pagampo ni Elias, alang lang sa kahimayaan sa Diyos. Dili di parehas sa prayer sa usaman, prayer sa usa ka tao nga parisiyo. Ana tong gobernador sa pulis. Sa iluha ko Ginoo, ikaw putong parisiyo. Tanawa ra ng Ginoo, umugbog sa lugan, tigay mahaya ba? Ako Ginoo, tighter ko. Ako Ginoo, sige ko pahina. Anak ito, no? Mugiro kasi ano pastor, sige pahina. Dili ko ni dili ko ipangambugoy. Bitaw mga kaigsonan. Ano siya? Ako tither kay ko. Giver kay ko. Dili ko mamamay. Wa ko nagbuhat og dautan. Loranon kay ko, Kristohanon ko, Dios nun kay ko. Ginoo. Pero kining tawo sa ambugiro kayo. Ambugiro kay to paresyo isa. Tanawan ko nang sa. Wa di gyud kahangad Ginoo. Di kahangad kay. Ulaw niya ba? Ambugay siya. Para gid sa imong galingon tanan. Dali ang prayer niya dili pwede nga himuon na to para sa itong kagalingon. Ako Ginoo, may napun di ko kayo. Himuon asa ko Ginoo. I-appreciate na ko ang Diyos sa trabaho sa mga young people. Dahil mga young people kahapon, nag-prayer and fasting na ito rin. Paano itong Ginoo? Malipay ko sa ilang kinabuhi. Malipay ko sa ilang kinabuhi. Wala na ko silang ipugos, wala na ko silang invite. Pero sila lang ko sa miani. No? Doon na lang po yung 13, 14 ka mga young people kahapon. At umiyagi, 17, dayong 16, kahapon, 13 na lang, 13 sila. Pero datan kahapon, nag-ampun sila para sa Ginoo. Noong unay mga tao na to nga, hangtod aning level sa itong kinabuhi na aning mga tao na interesado na mo ampo. Sa ibuhatan, o sige, himong pag-ampo ni Elias, balik ko, nahingon siya din para lang sa kahimayaan sa Diyos. Ang atong prayer na himuon, nga mahimaya ang Diyos. Niya katong gihimong milagro dili magic to nga gibuhat sa Dios nga padala siya kalayo, dili to magic para mahimaya ang Dios, para mapakita ang nagpadayag sa kinabuhi ni Elias nga ang tinuod nga Dios nga gialagaran ni Elias mutubag sa mga pagampo mao nang Dios nga atong gialagaran. Alagaran ang Dios. Mao nang Dios nga mapakita iyang i-prove sa imong kinabuhi. Mutubag siya sa imong prayer. Mutubag siya sa imong prayer. Ikaw ba? Ang pagampo ni Elias, usa ka pagpahinumdom sa saad sa Dios. Kinahanglan sa atong kinabuhi, pahinumdom ka nga naay saad. Naay saad ng Dios. During sa imong pagpiko sa imong tuhod, during sa imong pag-confess sa imong sala, during sa imong paghatag sa imong petition nito sa Ginoo, sa imong mga prayer request nito sa Ginoo, doon ay saad ng Dios. Nga mutubag siya nimo. Mutubag siya nimo. Ikaw ng Mateo 21:22, ingon siya, kung kamo doon ay pato, madawat ninyo, bisan unsa nga pangayon niyo pinagis pag-ampo. Kung sabot, ang Dios mutubag. Ang Dios mutubag. Inay tapat. Ang Dios mutubag. Ang pag-ampo ni Elias usa ka pagpahinumdom sa saad sa Dios. Ang Dios mutubag. Nakay prayer, nakay mga petition, nakay mga request. Ang Dios, niini nga presente, mutubag nimo. Muhimo siya ng bilang doon sa ikinapag. Hinumdumi, nga i-rest tanan, i-delete tanan. Ang Bible lang ingon, unya likod sa nakalayos Ginoo o giot-ot ang halaman nga sunugonon ingon man ang mga sugnod langit ang bato o ang abog o nauga ang tubig diha sa kanal. Upat, nagihimos Ginoo, una, ang halat na sunog. Ang sugnod na sunog, ang bato na sunog, ang abog na sunog, ang kanal na uga. Mao na'y buhaton sa Dios diha sa imong kinabuhi. Pauswagon ka, panalanginan ka, kaya ang Dios gusto niya nga ma-prove sa imong kinabuhi nga mapauswagon ka kanunay aning katapusan adlaw. Panalanginan ka sa Dios. Hindi tayo sahon. Hallelujah! Hallelujah! Woo! Thank you, Jesus! Thank you, Jesus! Dinig 11 hours sa itong kinabuhi. Dinig katapusan na lang. Sinatayon ka sa Diyos
sa extravagant blessing sa Ginoo. Hallelujah. Unconditional ang atong Diyos. Unlimited ang atong Diyos. Gusto ka makasinati siyang bagol? Ampo. Prayer, usa na siya sa supplement. Usa na siya sa mga suplemento sa atong soul. Suplemento sa atong faith. Usa na siya sa mga prayer. Ang prayer, usa ka pagpahimuon sa Diyos. Ang prayer, usa ka pagpahinumdum nga ang Diyos na dunay saad. Bible lang yun. Ask anything in my name, and I will do it. Dumduming, nga bisan pag unsa imo pangayoon sa Dios, utubag siya nimo. Na kay gustong mahitabo, doon na kay gustong mahitabo karon, doon na kay gustong na prayer na mahitabo, gusto nimo mahitabo at matubag sa Ginoo. Ihatag na sa Ginoo. Kaya ang Dios muhimo lakang, muhimo siya plano, muhimo siya mga milagro diha sa itong ginabuhi. Aron na ang mga tao maluwas, daghang mga tao magpasalamat kadto sa Dios, pinaagis mga milagro nga buhaton niya sa imong kinabuhi. Hallelujah. Oh Jesus, thank you Lord. Magabuta. Ama na lang ito, salamat sa prayer. Salamat Lord sa life ni Elias. Lord, dili man ni sama niya. Dili man ni parehas sa iyang intimacy. Dili man ni parehas sa iyang life. But Lord, naningkamot ni ingon nga mga Kristohanon, naningkamot ni Ginoo nga makakita mi sa imong himaya. Nga Lord, kini nga prayer na among buhaton at pagpahinumdum ni, pagpakita lamang ni sa imong kahimayaan. Amahan nga lang iton, salamat. Salamat sa mga tao nga initon nga nidawat sa imong pulong karon. Salamat Lord, doon na may tagsa-tagsa sila ka mga panginahanglan nun. Doon naman sila mga tagsa-tagsa ka mga prayer. Lord, we believe, Father, in the name of Jesus, nga kini mahitabo o niyang imong ihatag, sumala sa desire, sumala sa tinguha, sa ilang mga kasing-kasing. O thank you, Lord Jesus,ganining oras sa ikaw ang Ginoo, mamuhat, dagkong butang, mga nilagrong butang sa mga tagpamilya nga niya karon dinhi. Amahan namo nga lang ito, ingon nga imong alagad. Akong i-release ko ron ang imong panalangin nga kini mag-aabot ngadto sa matag usa. Spiritual blessing, material blessing, financial blessing, emotional blessing, mental blessing. Kini mo chasing, mo presence, mo surrounds, Lord. Kini nga blessing, mo overflow, mo overtake, mo presence, Lord Jesus. Ngadto sa matag usa karon. In the name of Jesus. Dawaton na mo karon sa ngalan ni Ginoong Hesus. Among dawaton, among angkonon ang imong panalangin in Jesus name. Salamat Ginoong Dios sa imong mga katawan, muli malipayon, muli gawason, muli madaogon, protektado sila Ginoo, silyado sila sa imong hamili edugo. Bisan asa sila moadto, bisan asa sila mo padulong, ninginingan lawa, dunay kasiguraduhan, dunay kauswagan, kagawasan ug kalipay ang ilang mga kinabuhi. Dalay ko ikaw Ginoong Dios kini nga oras. Amo kang ipasalamatan, amo kang ibalikan sa imaya kadugan pagpasalamat. Di alaman kanimo sa pangalan ni Jesus nga Nazareto na tanan kaingon. Amen. God bless o kaayo buntag sa tanan. Salamat kaayo sa Ginoo. Maorman ni ang hinungdan nganong nisimba ta tungod kay naay pulong sa Ginoo. Ya kining pulong sa Ginoo mga kaigsuonan muhatag din nato og katagbawan. Actually sa atong kinabuhi mga kaigsuonan, dili ta mo dunag aning kalibutan. Kitang tanan mawala, kitang tanan mamatay. Importante butang doon na tayo relasyon, doon na tayo connection, doon na tayo intimacy, no? Doon na tayo intimacy nga to sa Ginoo. Sa atong kinabuhi mga kaigsuonan dili ta maglangay, no? Tugutan nato nga ang Dios karon mamuhat sa taas-taas ng mga higayon, no? Ang pulong sa Ginoo mga kaigsuonan, ato mabasa ang pulong sa Dios uno hari o first king. Nindo kaigsuonan alas pagtawag sa pulong sa Ginoo. Ingon din 18 kapitulo 18 bersikulo 38. Ingon ang pulong sa Ginoo. Unya mikunsan ang kalayo sa Ginoo o giot-on ang halad nga sunugonon ingon man ang sugnod lakip ang mga bato og abo og nauga ang tubig nga diha sa kanan. Nagampot ta. Amahan mo lang iton. Salamat kayo kining higayon.
Hindi kami makapanalingog na sa imong pulong. Salamat Lord. Dining oras ang imo nasab nga mga katawan makasalot, makakaon, makabinipisyo sa imong pabor. Dining oras sa Ginoo kini ubos nimong alagad gamitan. Tudluin sa mga butang langit nun. Ubisan pa Lord, dili mi mulit nga hawang. Kung dili mo ulit mi kagawas nun malipayon uban ang imong panalangin. Dalay mo ikaw Ginoong Dios sa walay katapusan. Salamat kayo Ginoong Dios sa imong pulong karon nga makahatag kinamong katagbawan sa matag usan ka kinabuhi. Ablihin karon nga mong salabutan, ablihin nga mong kasing-kasing, ablihin usab nga mong idulungo. Amo ning ihalan nimo, amo ning itugyan nimo sa pangalan ni Ginoong Hesus. Amen. Hallelujah. Lingkod igsoon. Lingkod ta. Now, ingon ang pulong sa Ginoo mga kaigsunan sa unang hari 18:38. Ako ning giuluhan mga kaigsunan na a mighty prayer. Okay? A mighty prayer. Usa sa mga butang, gato mabantayan o ato may baluan, usa nini ka mighty prayer. Usa ka gamahanang pag-ampo, no? Usa ka gamahanang pag-ampo mga kaigsunan. Individually, natay mga prayer. Natay mga prayer. Ano natay intimacy? Lain-lain tag konsepto, lain-lain po tao, determinasyon sa prayer. Ano man? Doon ay ampo nga sa kaminoto ra. Napoy pag-ampo nga, adalagin kayo, Ginoo, nakabulong ka sa kong kinahanglan. Sa ngalan ni Jesus. No, napoy mga tao nga, mag-ampo nga, kaas kayo. Ay mga tao mag-ampo nga, dugay kayo mauman. Napoy mga tao mag-ampo, bisan pag usang adlaw. Oh, naay mga tao mag-ampo, bisan pag pila ka oras. Dili mahundan ng prayer. Dili mahundan sulti ba? Kanang tawhan na mga kaisunan, ihapon na. Lain-lain ta. Oh, lain-lain ta. But, atong itunan ka na a mighty prayer, usa kagamahanang pag-ampo, kinsa manitawhana. Kini ka tao, usa ka human being. Usa ka tao nga, katao rin yun siya. Binuha. No, dili ni siya Dios, pero ang iyang gialagaran, tinuod nga Dios. Usa ka tao, nga ginganlag Elias. Usa ka tao, nga ginganlag Elijah sa English. O niya, kini ka tao, mga kaisunan, the story about Elijah o Elias, nagstorya ni siya mga kaisunan sa iyang abilidad sa iyang Dios nga gialagaran. Ginamention na din yung kinsang Diyosa o kinsa tinuod nga Dios nga iyang isimba. Niya nag-hisgot din mga kaisunan about sa offering halad nga sinugo-sunugon. O niya, kini mga kaisunan, tungkol kay istorya man o nakabalo mo sa istorya about sa kinabuhing Elias, nga nagamit siya o usa ka halad nga walay gamit na puspuro. Posibleng mahita mo, no? Na naguna-una mo mga kaisunan, kamo kunoy na may mga ligay uling din na may palit uling ninyo nga naghaling nga walay puspuro. Labya, wala no. Kamo mga kaisunan, nakakita na mo nagsugba siya, naghaling siya uling, wala nagamit ng puspuro. Nakakita na mo, lighter. Wala no. Wala yung tao siguro nga mingon na, okay, i-click lang niya ang ihang kamot, dahil mugawas na itong lighter o mugawas na itong puspuro. Wala. Nagpakit-anay sila abilidad sa tinuod o real na Diyos. Nipakita o perform ang mga propeta ni Baal, ni-perform sila nga masunog ang ilang halad nga without puspuro. Pwede ko tanay. Pero wala. Pero nagpakita ang Diyos, ni-perform ang Diyos nga atong nialagaran karon, nihimo siya mga milagro o nibuhat siya gaho, nihimo siya mga lakang. Ngayon ang Diyos mitunaw sa ilang isunog na halad nga walay gamit-gamit na puspuro. Tanawa. Unsa kagamahanan ang atong Dios? Morning Dios sa imong isimba. Tanaw na to. A mighty prayer. Tanawa, usa kagamahanan pag-ampo. Napa kay prayer? Tanaw ko din Napa mo'y prayer? Pila ka oras? Rimutanan ko. Kinamay mo'y prayer. Pila ka oras yung prayer? Kano sa amo mo ampo? Kano sa amo mo ampo? Ang tubang nila dire alas 8. Kada gabi gina siguro, no? Ang atong prayer natay himo nga prayer 8 to 9. Napamubudi na. Natay prayer 8 to 9. Numnumi mga kaigsunan ang good news mo ni. Sa atong prayer nagihimo gikan sa lockdown nga paanggi, gikan atong Marso hangtod karon present day. Naghimo tayong pagsimba nga wa gyud ta ni usab, wa gyud ta ni undang. Ganuman kay dituo ta mga kaigsuonan nga ang prayer ug ang mga pagsimba mao ra ni ang klase nga ang Dios mahimuon nato. Okay. Karon atong miaging mga adlaw do na tayo nakit-an o nadunggan sa ngani atong miaging Lunes, no? Nag-flag ceremony ang Lubisan na o niya usag i-announce yun ni Ma'am Pinky nga ang unom ka mga munisipyo, unom ka municipality sa sakop sa province of Misamis Occidental wala maigo sa COVID. Okay? Wala maigo sa COVID. Kinsa man yung mga munisipyo ha? Inganlan niya nga ang Concepcion,
ang Don Victoriano, Baliangaw, ang Lopisaina, Aluran, o ang Clarin. Pero last na ko nga tanaw, kahapon na siguro to, doon ay po sa Abante Lopisaina, kung nakakasulod ko din ha, doon na po yung ipahibalo ni Ma'am Pinky, ato anang bukutan yun, nga magtikon kaayo nga sangguniang bayan sa atong lungsod, mao na yung usa ka committee sa balik o sa Lisnon, no? Balik Lopisainon. Siya mo ay chairman ana. So nahitabo, gipahibalo karon ang una gyud nahitabo, ang una gyud nga wa gyud masudli og gubit unsa nga munisipyo ang Lopisaina. Duha na lang ka munisipyo ang Lopisaina o Don Victoriano. Palakpakan nato ina. Ang atong prayer diyon, nga muni atong ampo kanunay. Alas 8 ngadto sa alas 9 nga ang atong lungsod wa gyoy makasulod nga COVID. Wa gyoy makasulod nga mag-career og COVID-19. Nga muni atong prayer kanunay. Nganong nag-ampo ta usa may lapot ato anak nila pastor. Ano? Usa may lapot ato anak nila pastor. Nganong ko na sila nag-adto ko na sila. Nganong uli ko na sila. Ana kita tanaw. Una-una na to kayo mingon din tanan. Service manguta. Tawag ko service nganuman. Dili utak na mamuli. Diba? Dili utak na sila mamuli din eh. Ano ko nang gitugutan ng mamuli din sa mes? Pero mamuli. Ngayon ko naman. Yung gobyerno na yung mga panay sa mes nun. Kamo kuno'y walay gikaon dito. Kamo kuno'y mingaw kayong dapit. Way trabaho sila dito. Kanang tuas Manila, walay trabaho sila. Kanang mga tao nga tuas sa Cebu nga nanagaw, wa sila'y trabaho dito. Maay man ang muuli sila din eh. Dagang tinangkong din eh. Dagang alagbati din eh. Dagang okra din eh. Kung sa may palit nilang tubig dito, kapalit mo man ang tubig dito. Usa ka ba ni 5 pesos? Din eh, wato lang ang suba, libre na. Wato kang tinabo, way bayan. Diba? Muna nga ang uban, nga tuwas sa layong dapit, tuwas sa Cebu, tuwas sa Negros, tuwas sa Manila, muuli yun sila din eh, para pag-abot nila din eh, pahala na yung quarantine na 14 days, basta kay humana na yung 15, libre na silang matakaw. Diba? Agoy kay kining COVID, kinaaraman po atan-atan na ng pantala. Sakay man po na ng barko. Para kita pakini. Na may mga tao walay ampok yun. Uyugan na yung sa COVID. Uyugan na yung COVID. Ang ato din praise the Lord. Nga naman, kay naay Diyos na nagpugong. Dili makasunod. Nabi kas tunga-tunga. Natas tunga-tunga. Plaridel or kayo. Pwede makaabot. Diba? Oroketa, pwede mo makaabot. Nga naman, naay COVID sa Oroketa. Napoy COVID sa Plaridel. Pero ang taga Oroketa mo ang hindi ni kontektado. Taman lang COVID sa Paypayan. Dili na mula host niya. May taga Oroketa o. Hindi na buntag. Dahil hapon. Pero taman lang ang COVID. Taman lang sa Paypayan. Hindi kami blouse niya. Delikado nila. Delikado mo sila. Ano sila nila eh? Delikado yun. Maunay Diyos na atong nagapuntir. Pastor, angay pa na yung kapangambog? Yes, of course. Dili ikapangambog, ikapasigar mo na ito nga doon na tayo Diyos na nagprotektar sa lungsod, sa Lopisaina. Palakpakan na ito ang Diyos. Because of unsa, tungod sa mighty prayer. Mauna siya. Pero, ay, dili pastor, ay salagma na. No, walay salagma. Imagine na ha, tibuok ni Samis Occidental. Si Pastor Joe, wag yung mundang sipas Ginoo. Wala yun. Wala kita nagmundang. Ano man, mundang. Una po yung mga tao, mundang ko na to. Sa'yo, kining mga news bitaw nga makikani mo. Uy, mundang ko kuya. Mundang mo simba, uy. Mga tao sa Ginoo. Uy, dapat wise pa yung tao sa Ginoo. Ang tao sa Ginoo, musunod kinagbalao sa gobyerno. Namin gihatag na balao sa gobyerno. Musunod gihatag balao sa gobyerno. Social distancing muna. Ikaduha ko saman, Christmas. Ikatulo, alcohol. Kinahanglan maginaw kanunay. Napuyuban lupos. Karon bali na gyud kay panahon, di ba? Ang nabuhat karon, wala na buhat kani adto. Di ba tinuod? Ang nabuhat karon, wala na nabuhat kani adto. Ang nabuhat pud kani adto dili na mabuhat karon. Unsa man? Pista celebration. Birthday. Birthday gahapon kanang tawo. Tago iko tong bumbong kay magkadakop-dakop din iko makita na alos da. Kaon ko mayo dito nilatang manok. Nilatang manok ra gyud na ato ada sa birthday. Birthday, ligo-ligo wala na. Mga social mga activity wala na. Ano man, hindi na mabuhat karon. Pero matud pa nila, napayuban nila. Grabe. Sa una, manghinaw kaon. Karon, siging panginaw, way kaon. Balik kayo. Kaniadto mo no, way hinaw kaon. Siging kaon, way hinaw. Karon, siging hinaw, way kaon. Sige yung hinaw dito, no? Ako ganito mo, mahilis. Sige pang hinaw. Taw-taw, hinaw na po. Kailan mong cellphone, hinaw na po. Grabe.
hinaw, sige. Pero mga kaigsunan, ako lang nang gisulti, ako lang nang giminsun tungod kay ang atong Dios nagproteher sa lungsod sa Lubisayan. O sa ang prayer? O sa ang prayer ni Elias? Ang prayer ni Elias, igsoon, powerful kaayo. Grabe kaayo ka, determinasyon ang kinabuhi ni Elias. Si Elias, mga kaigsunan, iyang gihakit. No, iyang gihakit ang 850 ka mga propeta ni Baal. Doon na 400 ka mga propeta, 450 ka propeta ni Baal, kang Asera. 400 ka propeta kang sa Baal, dayon 400 po ka mga propeta kang Asera. Nag-combine sila. Nag-combine ng 850 ka mga propeta batok sa kinabuhi ni Elias. Nya dito, ingon si Elias, sige, aron makita aning kinsa tinuod nato nga Dios, kuha mong baka, duha ka buok, kag sata, dayon ato ning sumbaon, ato ning ihalan, ato ning sunugon nga pinaagi lang gyud sa kalayo sa Ginoo. Upakita umupa gikan sa langit, spark ang kalayo sa Ginoo aron matunaw ning atong halad. Ingon dito mga 850 ka mga propeta, sige, buhat na nila, ampo na sila. Giuna ni Elias tong mga Baal, kanugay nila ang ampo. Waman ni tubag, nahapon na lang. Kung sa may gipagya ni Elias, isa, tawagan ninyo, pukawan ninyo, kay basin natulog. Kay basin musga, kay basin unay gilakaw. Nabi ang i-mention nila, gisulti nila. O diya, ingon siya, nagpagya siya, iyang gingnan nga, basin na ikimuha. Tingalin, namalandong pa. Naguna-una ba sa kanimo? Paulan ka kung kalayo? Laturo na ito pagsulti, huwag yun itubag ang Diyos ni Baal. Kung saan ni Diyos kanang Diyos na mga Diyos-Diyos. Kanang mga nagsimba o larawan, nagsimba mga engkanto, nagsimba o mga bato, nagsimba kahoy, dili na mo tubag isuko. Dili na mo tubag ang Diyos. Pero ang atong Diyos, atong gialagaran karon, mauning Diyos ang gialagaran ni Elias. Amen. Unya hinumdumi nga kanang imong prayer gani bisan ginagmay nga mga ampo ginatubag sa Dios. Nganuman, kay kanang atong Dios manalinghaw gyud sa mga pag-ampo sa mga tawo nga araw. Palakpakan nato ang Ginoo. Unya mo mga rason, mga hinungdan, ngano mo simba tas Ginoo. Nganuman, kay ang Dios nag-provide og kwarta. Naghatag nimo sa lapi, naghatag nimo panalangin. Unsa nga paagi nga gitagaan ka aron mahimo sa kang panalangin ngadto sa uban. Unya si Elias, mga kaigsunan, ni-perform na siya. Try na isize. Ingon siya, sa paghimo sa kapunon nga halad, si Propeta Elias binuol sa halaran o mingon, O Ginoo, Dios ni Abraham, Dios ni Isaac, o Dios ni Jacob, ipakita nining adlaw nga ikaw mao ang Dios sa Israel, o nga ako mao ang imong alagad, o gihimo ko kini tungod, tanan tungod sa imong sugo. Okay? Wala niya ay nibuhat si Elias kung wala pa siya subuha sa Diyos. Okay, sa atong kinabuhi, kining tao sa Ginoo, kining pastor, usa na siya sa mga sinugo sa Diyos. Pastor, gisugo ba ka nang doon na tayo ampo alas 8? Yes! Kaya usa na siya sa mga butang, ato mo tanang gihimo nga 24/7, 24 hours, doon na tayo prayer. Ang uban, kay Ringo naman, ikapoy naman ni pastor. Kapoy naman kayo na mumata alauna. Imagine na kung patulog ang uban ng alas 10, mumata o alas 12, ay mag-ampo. Kung saan kapoy na? Dili na kakatulog o balik tungkol kay mabanda naman podcast katulugon. Kaya na pwede kang manok magsiging tugtugako. Mumata ko alauna mga kaigsunan. Mumata ko duha man ka oras. Alas 12 mumata ko taman alauna. Kunya gikan ka natulog, mumata ka mag-ampo. Di ba kakatulugon ka? Kunya kinahanglan ma-perform nimo ng usa ka oras na ampo. Kung saan na isulti, tanawa na doon. Pila ka oras yung ampo? Naisigurin mga tao ampo rin 5 minutos, 2 minutos, tanaw ka alas 9. Alas 8:45, alas 8:55, sa pamagsugod ng ampo, parang 5 minutos. Hapon na takay, alas 9 pinahapin. Nananadayon. Pero mga taong inana. Pero hindi mo mabantayan ka. Mora din ang klases kinaboy. Pero ikson, wala nang ginanglan ng taas ampo. Ang ginahanglan sa Ginoo ang determinasyon na ito. Maintain nga. Kanabang persistent na pray. Naaba kay kanunay mga pag-ampo kanunay. Kay ganuman, mahitabo ni, kung sa man, mighty prayer. Okay, ang prayers, ikson, usan siya sa supplement. Mura ba siya food supplement? Kining prayer, food supplement ni sa tao, sa kinabuhi sa tao. Ang Kristohanon, mubati na kabalaka, batik tao pangluod, mubatik tao gitawag og kanang pagduha-duha. Pero sa diha ka mubatik ana, muampo ka, maulian na pud ka. Kaya naman, maboost up na po imong faith, maboost up na po ang imong
pagtuo, mauli ana po ni mo pagtuo nga naman kay nga ana po kay prayer. Mura man po supplement. O ba, nabaligya man yung mga supplement din eh. Sa mga supplement ba siya? Di ba naman kay baligya nga para naman sa ulo? Sige na. Abel. O kani po mo sa imnon, mga out man na siya ng mga active, mga sa tawagan na, supplement, no? O kani mo sa mga supplemento na inyong imnon para vitamina ba? Mga vitamins. Vitamin C, barley, para ang imong immune system, maboost out. Buta may pasabot, nga nga itong immune system ang good, usahay mo luni. Usahay mo pagkapa-ubos sa immune system. Pag ang tao mapala, ang tao na isakit. Naanagan ni kayo noon. Bukit lang, ang Bible, ang awit mo to break every chain. Ano man, kay dunay usahay na igapos usahay sa tao. Isa lang sa gapos sa uba. Usahay ubag sa lubot, kung lisod ng lingko. Napoy ubag sa ilo. Ano mga hubag na? Hubag sa likod. May mga hubag kasi naisakit po sa tao usahay. Magkapawala na kayo, matulog ka. Butol magkani. Abi niyo mga eksonan, nagtubo na, no, nagkuswag, nomdom ko hubag, mater o hubag, no? Baga na mong lubot, ligo ko. Katulatan ng mga bata. Nabila yung sa sanilas pa. Ngagi ko, asa man ang sanilas, antir pa po kayo itong bata. Ninglupan ang sinilas. Ako'y gawa man mahigo ang lata. Taiba ko man, ang akong hubag mo nahigo. Pinting sa kita niyo, kayo kay buto ko ni. Buto. Imbaling na lang po kong kaligo kay pirti naman yung buto ha. Nasukok ko sa bata na nagdula. Tamo ba? Taga labay ha? Ano? Salamat kayo ni buto. Pag-agyagi yung namoy buto, namoy hubag lubot. Pag-agyagi yung namoy nagbatulata. Pag-agyagi yung ibalik yun. Ngayon, labay mo niya. Diba? Buto na. Sakit kayo. Sakit kayo. Usahan mo na yung makapa-low sa immune system. Pag naisakit, may kwarta ang tao. May kwarta. Ububos ang immune system. Dali na kayo siya matakdan ng sakit. Gano'n man, kaya ang inyong nauna, low man. Ubos na yung immune system. Okay, usa pa. Pag ang tao, walay bukas, way sundan, way pagkaon, way kwarta, naiutang mayroon nun, makaubos na sa immune system, naisakit, naigibati nga sakit, naibalatian. Kaya may example, nabi ng cancer. Ano na ba? Ubos na. Usamot na din siya, ingon. Nabi ng ingon sa doktor nga, usang bulan na lang ka. Di pa kapon sa bulan, patay na. Mingon na yung doktor, usang bulan ka, makanan na lang niya ni Bisagunsa. Yan ka pa pong pamilya kay Bisagunsa may pagkaon. Bisag dinili sa lawas pagkaon, nagsabot. Dali na kayo pumatay. Muubos ang immune system. Kaya naman nasa ibati nga sakit. Pero, pag makainom sa supplemento, na vitamin C, sabi na, for example, barley yun, no? Kaya ang barley, kompleto na siya, no? Kompleto na siya. Umuinom ka gamay na barley, umuinom ka usa ka juice, equivalent of 8 glasses fresh milk, no? Yeah, advertisement na nung taani, no? Advertisement na. Pero, muna yung mga supplemento sa lawas. Pag gusto na po, masayaran ninyo mga kaisunan, nga good na siya ng mga supplemento. Makatabang na siya pa. Nakakay-bisyo, dili siya makatabang. Ang tao, maubos ang iyang immune system pa na sa bisyo. Makuhaan man, equal 0. Pagka, example, inom ka karon, nag-take ka mga makahubog kay limnon, so makapaubos na sa imong immune system. So, kung take na po ka maka-boost up sa imong immune system. Now, ato karon nga bahay mga kaigsunan, ang atong espirituhanon nga lawas. Nagkinahanglan ni siya unsa man? Supplemento, mao ang prayer. Pag naaganin kay prayer, ay, yan sa kasa. Ampo kaguntag, Lord, salamat Ginoo, kining adlaw, kakuha na pud kuron, makakita na pud kuron mga pagkaon, banig ko karon Ginoo, kumpiyansa ka. Abi ninyo mga kaigsunan, samtang mawali ko, gikan sa akong balay, pagawas na ko din na pagsakay na ko sa akong sakyanan, Ginoo Lord, protektarin ko Ginoo. Pagabot din ako, parking na pud ko, lain na pud ng prayer. Lord, ihugi ko Ginoo. Muadto ko kampo, ay mga tao dito, ay mga pulis dito, linaw nimo.
In English kang istorya, basa ka itong in English na module nila. Di ko mo katawag isang kung saan mo pasiyaw. Oh, ay seryoso mga ng mga opisyal. Ngaranggo, nanay mga ranggo ng mga tawanan. Tanaw ni mo. Sige, kuwali din eh. Katawa si mama. Pag katawa si mama, si Sir. Makulba-kulbaan ka. Bukod mo kasulayan na. O yung bukod mo na to. Atong bangonin mo, Mayor. Galing kang munisipyo, galing kang mayor's office, naas mayor. Sige, padayon, Pastor. Maminaw na pag-grade. Ay, Mayor, maminaw ni mo. Bati ka kakul ba, oy? Wali ka kag-seremony. Ay, dahil-dahil ng empleyado. Hindi pabakpak na hindi mo bakpak bitaw. Ato bakpakan ng Ginoo. Dili mo bakpak. Ay, dili mo appreciate sa imong trabaho ba? Huwag hinahin ako. Mukhang mga kakukunon. Pero pag naakay prayer, ay ikaw may pinakahugiro nito. Naman, di padala ka sa Ginoo, Diyos, hari, namahari, hari sa mga hari, Diyos na ng Diyos. Ano mo yung nagpadala naman nito? Mamaigson! Akong Diyos kamahanan! Kumpiyansa ka, ano man? Kaya kay suplemento sa prayer. Ano ba? Nakuha pa po ninyo mga kaigsonan. Pag naakay problema, pag makaampo ka, sulban ng problema. Kailangan may suplemento sa inyo ba ito? Nabusakin mo ba ito? Lord, wala may bugas mo. No, ampo ka. Lord, dahil may bugas mo. Bugas mo. Anong silingan? Brad, salamat sa Ginoo kay kita ka. Ewan na nila ito. Bugas sa ginagawa. Alam mo na, hindi ba ito bugas? Realidad yung kayo ba? Gusto kayo sa prayer, nangyayang yung iyan po, bugas kayo gusto. Na-import na gihanap. Hindi ko na, bugas kayo na po ha. Bugas kayo iyan po. Pahalin niyo kayo ka. No? Masaya naman yung klase yung na nga tao. Pero, buwan na masabot, tubang na to sa imong prayer. Amen! Ang kayo, isda. Lord, kaya kong isda mo para sundaan mo ron. Buwan may isda ni ngabot. Pastor, nailambay, Pastor. Hindi man na isda, lambay na. Bakit? Manok man na isda. Kung ipangay manok, bigatod. Tino dito na naghatod na pong baktin ka? Naglaw siguro to? Naghatod na pong baktin. Kamong na yun, naghatod pong baktin. Ay, naghatod ng baktin na mo. Lipay kayo ni. Lipay kayo ko. Ano man? Nalipay ko, wala ko nalipay ka na ako ba ko. Nalipay ko, kay nidulot na di ay sa mga tao na matinunan mo sa pagkatang testigo. Kantinag kaya na. Kung na ako nabi, kanang inyong kaguran, ihatag ko nung palag, ihatag ko ninyo. Kailan na yung kantinag ninyong kaguran? 50 pesos? Pero sa dinan niyo ihatag, kapalit, Pastor! Rato lang kayo na. Kaya yung kaguran ako, dami ko kaya yung kaguran. Di ka na ihatag ba? Pero bakit nahatag nila? Di ba? Ina na siya. Ino na ang prayer. Ino na ang suplementos prayer. Huwag masabot, ang imong kasing-kasing, dalawang kausahay, mangyatago na ka. Ganoon, kaya na ay suplemento sa prayer. Ang prayer so dili buhaton na to para sa paghambo. Dili na to buhaton para sa tong kagalingan. No. Ingon si Elias na nagsunan, ang unang gibuhat ni Elias unsa? Ingon siya ni. Ingon sa ni Elias pagampo mga nagsunan. Mao ni. Ingon siya, ang ato mabantayan nga ang pagampo ni Elias alang sa matuod o buhi ni Dios. Ang pagampo ni Elias alang lamang sa buhi o tinuod ni Dios. Abi niyo, praise the Lord. No? Ang atong live mga kaigsunan, kung natin mo nakakita mo sa atong live sa program prayer, may police, nanatay 1,000 nag-view ba? Nag-view, dili subscriber. Nag-view, no? Ano yung 1,000? Niya. Hallelujah. I-share lang na ninyo. No? I-share lang na ninyo. Kaya yung mga tao dito na kinahanglan ulong sa Ginoo. Inyong amigo, takabalo, hapit na ito magbigti. No? Hapit na ito maghiko. Kunya, na-share ni mo. Tanaw ko, na may i-share si Kuan ng video, si Friends. At tanaw niya dito, nagwali si Pastor Jung. So, matambagan sa pulong sa Ginoo, usap siya. Ang panalangin sa Ginoo, matod pa sa awit kanina, generation to generation. Iyan ang buhaton niya sa iyong pamilya. Buhaton niya ang panalangin gikan nimo ngadto sa imong anak, ngadto sa imong apo. Ayaw bulang sa Ginoo. Himog mga prayer, himog mga pag-ampo. Ganaman, kay mo ni gibuhat ni Elias. Kung sa gibuhat ni Elias, nagbuhat siya sa matuod o buhi na Dios. Mao na niya ang hihimo. Ingon siya, sige, ampo mo diha, ampo mo, tinuod mo ni Dios. Karon, nasumada man. Wa man gyud mutubag ang Dios ni Baal. Ingon na si Elias, Ginoo, ako na po. Way kami puspuro. Kahanin mo na. Way kami lighter. Magdahan. Way kita maghalit ka. Pagkuhan ito, unas. Pagkuhan ito, kuwan ni Boy. So kung paghalit ka na nga. Dito sa maghalit ka ng muling, nga huwag ka nagamit ko. Ayun, butangin na, kuwan. Bunod, butangin na.
buuan ng halad, gibubuhang tubig. Pila ka litro una? 20 litros. Gibubuo sa halad. Sunod, 4 ka tadyaw. 4 ka tadyaw. Pila ng 4 ka tadyaw? Ang kada tadyaw, musulod o 30 ka galon. Kwenta ko no, 120 ka galon. Gibubuo. Giutruhan na po 4 ka tadyaw. Kain na po 120. Pila naman? 120, 240. Gamit ng magtubang po mo. Purang nga. Giutro na po. Kinilisod na kayo ni Kwentaw ba? Gipuna na po 120. Pila naman? Tubang po mo, kaya rin makabalo mo man. Kinagis kong tagman. Ito. 360 ka galon na. Gibubo. Pila naman ang kalitro. Piti na naghana. Giyak po nito. Ang kanal na naan at tuyok sa halaran ni Elias na puno na, mura na o swimming pool. Insana pang tubig sa ato ba? Ay, wala. Hindi na naghana. Ulit tungod kay gamhanan ang Diyos ni Elias. Buta ko pasabot mo ni Krisunan. Kumpiyansa kay si Elias. Bisan pag iya ng bubuot tubig, lang yun as kayo ron. Anak si Elias. Dito siya. Gamhanan ni akong Ginoo. Bubuhin pag-ilin niya. Bubuhin pag tubig. Walay kalayo, walay pusporo, walay lighter, walay uling gibutang dito, walay bagang na dito, gibutangan pag yun niya tubig, giligo pag yun niya tubig, ingon na siya, Ginoo, ano yung gibutan? Matuod, sa? O buhi ng Diyos. Ingnay mong kapan. Ang imong Ginoo, matuod, o buhi ng Diyos. Palagpagan na to ang Diyos! Munang Diyos sa talon, atong isimba! Abot ni mo sa dagat, mura lang si Jesus. Sa dito na ni mo, mura lang. Isang pag, sulay ko ng tono, anak na ni mo, ayaw pa ni ba? Why bone? Pastor, mahita mo ni. Kuyog ko ni mo. Kuyog ko ni mo, di na, lagi ko kamo. Taan na lang ko nito. Hindi may palitong 150. Hindi ko kaya. Dili na ko kaya na. Ano di ko mahangyo ng maligyan isda. Hindi ko kabalo lang mo yun. Hindi ko kaya ng sakay-sakay. May barko ng sakyan. Okay kayo mamasol barko sakyan. Light shipping. Hulman sa natatabi kay mamasol ko. Buka kayo. Light shipping. Gotong, kukalyong. Unong sa kawin. Namingwit ko. Daraan mo. Pero prayer, all things are possible. For with God, nothing shall be impossible. Muna isaan sa Diyos. Ibuhat ni Elias ang prayer tungkol kay matuon tinungkol buhi. Kadua, si Elias usa ka tawo matinahulon sa Diyos. Usa ka tawo si Elias ka matinahulon sa Diyos. Ang requirement sa prayer, kinahanglan matinahulon ka. Amen. Naamini kay prayer, kinahanglan mo tapos. Unsa may taho diay. Muubi ka, simba ka. Dili mo ibaylo ang Sunday sa lain. Amin niyo, mura ka o dili ka musimba Domingo. Wato gani kasi mo trabaho, mangita ka kwarta, manday ka, sol ka, nagat ka, wato kag mga birthday, mura lang kag nagsalong og lubugan. Mura kag nagukod og hangin. Pero musimba gani kas Ginoo, ingon siya, seek first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Mura kag nagsalong, nga bisag wa kay kasiguraduhan sa imong gisalong, tanawan ko na manalumay ang isda. Kana mamaanay ba? Kana manginahasay bitaw? Wala na sila kabalog na isda din ha. Wala sila, ay hunas ron, dasig kayo. Hunas ron. Ato salumuno na, usuluno na. Ito sila, wala sila kabalog na isda din. Di ba? Wait ra, tumo lang. Tumo dito. Pangulin ay kuha. Di ba? Ako patuon dito. Dali kuha ba? Dali ko kamao. Pero dito sila, diyan na kita nag-isda. Stone, kana mamasol. Kana masulay na siya. Kabalo ka to na isda to sila. Kana isda dito, gapos na. Wala niya. Wala okay. Galaw-law may isda. Dako kay ng dagat. Dako kay ng dagat. May kanang ranadi. Alihin dito, alihin ni. Sigurado ginang dili ka. Dagat na mo kayo. Libre isda, galaw-law may asa sila. Di ba? Isa may kasubo ng isda, Ginoo, kana ng paunaro makapalit ng bugas, kapalit ng load. Alam mo na! Para wifi ba na? Inguna na ng klase. Huwag masabot ang Diyos, musubo ang mga isda, kana-anak, kaya ako lang alagad. Pero dili ka din ka musimbang Domingo, dili sa duha pa na, wala to. Kapuyo na lang ganyan, huwag ibukaon na. Huli ginoon! Mura pa kagagukod, mura pa kagagukod ng hangin, makakakita, yung gigukod. Unang tao, klase, sa tao dili musimbang Domingo. Pero si Elias, saan niya? Musimbang buhat, matinahuron
sa Dios. Hinay mo tapat na tinahuron. Na, wala ka ulog-ulogin son. Usa na siya sa pagtuo nga mahimo kang matinahuron. Wala ka ulog-ulogin ani. Sa tinuod mga kaigsuonan kining pulo sa Ginoo, naghatag na ni career nato na mahimo ba tang matinud-anon nga Ginoo. Okay? Usa niya sa mga butang. Muli gihimo ni Elias. Si Elias usa ka tawo nga matinahuron sa Dios. Matinahuron, matinumanon pwede pod. Matinuohon pwede pod. Basta kay mati ang sugod, no? Matinahuron, matinumanon, matinud-anon. No? Muna klasihas kinabuhi ni Elias. Ikaw sama po nani. No, muna gikinahanglan. Aron na tubagin mo prayer. Wa pa ko mahuman ha. Ikatulo, unsay gibuhat? Ang pag-ampo ni Elias alang sa kahimayaan sa Dios. Kung nadi kay prayer, para lang yun mahimaya ang dili kay na para paghimaya sa imong kaugalingon. Abinin mo, Brad, kami sa among simbahan, nami prayer. Kamo na dili ni ako ha. Buta ko pasabot ba? Nay mga tao nga parang sa kahimayaan sa imong kaugalingon ba ha? Nangguban. Kami Brad, among simbahan, mo lay maluwas. Kamo dili. So na, pasigar mo sa kaugalingon. Ang simbahan dili na makaluwas oy. Ngalan ra, maluwas na ka, dili. O sige ngon, ako ang dalan, kamatuoran, kinabuhi. Walay makadto sa man kung dili mo agi nako. Si Jesus misulti ang tanan mo dawat nako siya gitagaan sa katungod nga mahimong anak sa Dios. Sa ato pa, ikaw nga wala gidawat sa Ginoo, dili ka matawag nga anak sa Dios. Nya di po kami mo ningalan sa among simbahan, kay mo ningalan sa Ginoo, luwas kami. Kaya kay tungalan kay Phil Daga Christian Fellowship. So kalayo ka sa ngalan sa Ginoo. Di ba? Phil Daga, buot pasabot, kita tighulit. Wala na sila, kita rin luwas. Pero dili na mo! Ang garantiyas, kinabuhi mga nagsyon, dili religion. Dili ng reliyon. Ang garantiya, doon na tayo kinabuhi na unsa para mahimaya nato ang Ginoo. Dili hinambog. Reliyon ko si Pan Ekon. Inyo nga, igan ka na. Dili mao. Dili mao. Mag-usap na ng Ekon, yung walay Ginoo. Mag-usap na dako kayo simbahan, may membro. Ba? Mga tao nagtukol simbahan ako pagtuo. Dako na tumigay para dagang kang imanimba. Ang sige na po balik-balik yung wali. Nga saba, di mo kabalong mo pahina! Wala tinood! Dahil, yung butong walang kapahina. No, wala. Pasiyaw ng pastor. Pasiyaw ng pastor. Tinood din na. Ako pa! Saan? Di mo ano eh! Ako na gini. Pero, nag-istorya mo na mga kaisunan. Dalang tinood. Bato pa sa tinagalog ka. Bato sa langit. Ang tamaan. Huwag magalit. Dili. Bato sa langit. Ang tamaan. Mausap na. So, prayer ha, ang gikinahanglan niya, dili nang magpasigar mo sa kaugalingon, kundi para lang sa kahimayaan sa Diyos. Mauna niya ay ang tumong sa prayer. Si Elias, wa manginambog siya kabrayo. Akong Diyos tinood. Wala, ingo sa Ginoo. Malugoy ka na ako. Panawa, ang kasama? Kasama na to. 37. Ingo sa din tubagay taon ako. 15 buyak. Nagpakinuon siya. Uy, siya kinuon. Ulawan niya ba ni 800 biya kapin mga propeta. 850. Ginoo, tubagay taon ako. Nga, kinuon siya. Luoy ka Ginoo. Lahit, ang siguro supay. Ginoo, ay, kaulawi. Ano? Kana mag-ampo kung mga naiman na nagmasakiton dito. Pastor, ampo ko, be. Sumot ka sa dili, utugan mo sa Ginoo. No? Pagpanindong ako sa kamot-anak, ito o ito. Lord, gamanan ka. Dili ko magtanaw gamay unsay naa nato. Kay once gani ang sugot ka, mitikang ka, mituo ka, pastor, magpaampo ko sa Ginoo bi. Ampo ko bi. Pastor, huwag pasamot anak, na anak kay tikang sa pagtuo. Di ko bi, alibra, magkaputan ko. Di ko eh. Uingon, di ko magpapulong sa dito, ako maghililot man. No, pag dahil piyang niya, dapat naging siya ko. Pastor, magpahilot ko bi.
pahilot ko nimo. Bisan pag hilamon ra na, basta kay sakalan sa Ginoo, maulian nila. Pero yung ko, alin bro, pagilot. Pero yung, ay, kung nilot mo sa buwan, maayo ka ito, ikaw ba? Hindi ulawan nimo. Di ba, ulawan ta. Okay. Hindi na bang pikas nga na to, iubos na naman. Wala nga, hindi kita magpataka-taka. Pero naagaling aksyon, naagaling siya movement sa iyang pagtoo, ang Diyos muhimog mga milagro. Tanawa, si Elias, siya, tubagain tawon ako. O Ginoo, aron masayon kining katawan. Tanawa, aron mapakita ang gahom sa Diyos. Ito sa kinabuhi ni Elias. Ikaw karon na nasi mong balay, nakakades mong balay. Ikaw, bili mo, brad, sister, ang Diyos maayo. Hindi ka raw. Sige mong away. Sige mong away sa kumbana, asawa, away. Kumain ka! Yung po itong silingan nyo. Ingon mo siya, maayo ko ng ilang Ginoo, manawa sila sa inyong away. Pari-parihar po na ito, no? Di ba, ha? Ang Kristohanon, pag sulti ka na mo nga maayo kay Ginoo, i-prove yun dihan mo nga maayo nimo. Kanwa, yung dato ka ito, Diyos. Ang atong Diyos, dato. Yung makitaan ka, yung sulti din ka, kan problema yan. Ato ka masulti sa mga nilipid na tao, yung ka dato ng Diyos. I-prove yun sa imong kaugalingon, muampo ka na ito sa Ginoo. Ano man? Para sa kahimayaan sa Diyos. Mauna siya. Ano yung buhato na? Muna yung prayer ni Elias. Sa to, nagpakilumoy siya. Ika-4, ingo siya, ang pag-ampo ni Elias, usahan ang pagpahinomdom sa saad sa Diyos. Apito po mahuman. Ang saad sa Diyos, ang prayer ni nato, usahan na kapag pahinomdom na naay saad ng Diyos. Usay saad ng Ginoo! Sa isakat sa Ginoo, ingon siya, tawagon mo ako matubag nimo. Amen. Magapakita o dagkong utang, kay bulungan utang, wala nimo masigat. Amen. Buhaton lang na sa Dios sa diha na doon tay prayer. Doon na tay pag-ampo. Tanaw na to. Ang sa ingon din eh. Ingon sa din eh, tubagan taon ako o Ginoo, aron masayon kini katawhan, nga ikaw mao ang Dios. O maggipahinulsol mo sila. Malupas itong mga tao na naasin silingan. Malupas. Mayo ng Ginoo. Wala makita yung mayo ng Ginoo sa kinabuhi naman. Ikaw mismo, wag ka ka-experience. Yung mayo ng Ginoo, kaya sige kang problema. Magsiging negative, masulti. Mayo ka, mayo ng Ginoo, pagsulti sa baba, negative. Maramang kaladunan. Ulo, kasukaan, lain, nawas. Ay, wakong simba itong Domingo kay kiubo ko, gihilantan ko, kahapoy kayo akong lawas. May bugas. Ang pangutana, na abot bugas niyo ha, tuwa ka ni simba, wak ni hapon, gansi ka. Wak ni mo, pag kinabantay ni bayang, mayo, kay bantayan mo ng bayang, sige na pagtupan. Walang si Pastor kay nagbantay niya itong ang lansunis. Bahala ng lansunisa nila ang mawala na basta kay dili ka ma-impirmo. Wami mo si Pastor kay kuwan lagi. Kuwan lagi. Punas. Alam ba, ang yawat po, kanang pagpangiyawat, saan ang makahatag ang kadakot sa Kristohan. Now, ingay ka puntagon, try ni Unso, unya ni kunsa ng kalayos Ginoo, o giot-ot ang halad nga sunugon ingon man ang sugnod lakip ang mga abog o abog mga bato o abog o nabuga ang tubig nga diha sa kanal. Kini si Dulo nakasulay naman ni halad. Kasulay na kaghalad do. Maghalad si Isto ba? Kita na ka. Naugda tanan, ugdaw. Naay abono. Naay. Isa pa yung nakakita din. George, kita naman si George. Ikaw, George, kita na ka? Kita mo maghalad si Isto. Maghalad na si Isto. Halad pasalamat na iha. Ihaw na siyang baka. Kandidan o na ay depende sa klase. Kinapasaan na mga 20,000. Baka. Tanaw ka, itong yaging adlaw, itong pizza 1, pizza 2 na siguro sa July.
Naghalad na diri sa, naghalad si Pastor Isto sa Direstinago. Kutob sa bagian na mo, ayaw may kinakawan. Ihaw ni baka dito. Store! May punta ka, store! Ito sila ba ito mag-ihaw ba magpakaon? Asa man sunog ang tanan. Nagtao, wapo din, lawas ng makaha. Nakupan na niya. Dagan yun, usik ko, saya nga kayo eh. Si Isto, lagi mo sultik saya. Huwag yung sabi yung, pirmino na kumahalan, kanding, dako kayo, ligid sa tatak ako. Yung si Isto, gamay na din eh. Ako na, dako na kayo, kanding diya. Pagkasunod siya, lamig, kuwag baka, kanang yung Brahman. Ako yung may kakita Brahman, sa kanang yung mga dako kay baka. Ang mga tao, mga ibalo, isunog lang, yan sila, sayang na, eh. Ang naktura na kapagsulti, gigamitan ng gasolina, gigamitan ng kailangang sunog para mag-ugdaw na siya. Pero si Elias na nagsunog, wala na gamit o pusporo o lighter tungod lang sa gahom sa Diyos. Ni spark o niya ang kalayo, ikan sa langit nagpadala ang Diyos o kalayo. Kalayo. But pasabot, pwede di imuhaton sa Ginoo karon. Kini si Elias na tao, nagpugong ni ulan. Sa ayaw pagpaulan na Ginoo, wa ni ulan. Ningon po si Elias, Ginoo paulan na po, ni ulan. Mauni nga klase sa tao mga tinunanon sa Diyos. Pwede kang makakuman anang ulan. Ayaw tuo ang ginaihan dili mo tuo nimo. Ayaw tuo ka. Limitado ka. Usahay kay maglimit mata. Pag ulan gani, dili na lang tabang review ka oy. Ug wa ka na kinahanglan ulan, pwede nimo badlungon. Ulan ayo pa kasi dili nimi wa may nagkinahanglan nimo. Igsoon, proven and tested na sa akong kinabuhi. Ulan, pwede nimo masubo. Basta kay naa kay gahom sa Diyos. Ako mamamuhi pa man. 84 ako mamatuan ninyo. Pangutana, tinuod, nay, kanang isulting pastor na ang inyong humay, wa mo maulani, inyo rang basakan, wa maulani, buhay ako mama, atuan ninyo. Giprobe na sa Diyos, ipakita na sa Diyos na akong Diyos, gamhanan. Sa ka, pwede ni manghinaw. Na ang ulan din ha, pwede ni manghinaw, naskili. Ang nanagan na nag-tracer, nanagan sila, naulanan kami na. May hipos na mo sa mumumay. Ingon ana ang Diyos na ito. Maunang Diyos sa Elias na Diyos ni mo karon. Kung sa may imong panginahanglan, kung sa mga prayer ni mong gusto mahitabo karon, na kay Panginoon kwarta, gusto kang kaayuhan, gusto kang milagro, ang Diyos mo tumagan. Kung ito ba ang Diyos nga naman, kay nakitaan ang Diyos. Tanawan ko na, ang Ginoo, gikunsan, ang niya, ang halat, sunugunon, ingon man ang saman, sugnod, lakip ang saman. Masunog naman to? Naglungag mo na sunog na inyong lungagan? Wala. Pero sa Ginoo, ang bato, apil, saman ha? Abog na sunog. Hastang abog. Nawala. Bato na sunog, abog na sunog. Wa gyud sila'y nakitaan bisan usa. Ingon ana ang milagro. Magsunog mo, pagsunog pagugdaw na, abi nang imong gisugnod. Kada na ang bulot o nagsugnod ka og lipat. Abog na. Pero ang gibuhat sa Ginoo, bato na sunog, alawa, abog na sunog, nauga ang tubig na pila to kagalon. Mao na ang Dios na atong ginagaran. Karon ini nakautuhon, mutubag siya sa imong prayer. Hampok sa Ginoo, ayaw pagpulang sa Ginoo. Hawid ka rin sa Ginoo, manindot tayo sa Ginoo. Hallelujah. Kung sa'yo gusto rin kong mabuhat, prayer. Balik ko na po, ang prayer o sa ka-supplement sa itong spiritual na lawas. Kung nagkinanglan ang atong physical na lawas o suplemento para mag-usap ang atong immune system, ang atong spiritual na lawas na kinanglan sa prayer, aron mag-boost up at ito. Hallelujah. Karon isun, libre na mangayo ka. Libre nga muhatag ka sa imong prayer. Natos Ginoo. Lord, gusto kong mahitabo ito. Lord, gusto kong maluwas akong pamilya. Lord, gusto kong matagpo ang panginahanglan mo, financially,
Ginoo, makabaton ko sakyanan, makabaton ko balay, makabaton mig nakakwarta. Buhaton na sa Ginoo sa imong kinabuhi. Basta kay makit-an ka sa Ginoo nga kapiyanan. Hallelujah. Magampo ko iso. Amahan na mga langit nun, hindi nga kabuntagon. Salamat. Salamat sa mga pulong nga nagahiskot na itong sa kinabuhi ni Elijah. Salamat po, Jesus. Nga kining nga pulong nakapahatag na muling pagkapukaw karon. Nga kinahanglan ni nga muhimong mga prayer, muhimong ni mga pagampo, kay diha sa mga pagampo, naa ka na Diyos nga motubag. Naa ka na Diyos nga muhimong mga milagro sa among pamilya, sa among kinabuhi, sa among komunidad, sa among lungsod, sa among probinsya, sa among nasod ng Pilipinas. Muhimong kang dagkong butang sa tibok kalibutan, Ginoo. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Salamat kayo ni Murasa. Salamat kayo nga nakakaton ni nga diindihas mga pagampo. Ano na yung mga milagro kay bulungan mga butang. Amahan ka lang ito, ingon nga imong anakan. Ako i-release karon ang imong panalangin. Spiritual blessing, material blessing, emotional blessing, financial blessing, emotional blessing. Ginoo, mag-aabot kini ngadto sa imong mga katawhan. Mo present, mo surround, mo overflow, mo overtake, mo chasing Ginoo Diyos. Hallelujah. Salamat kay Ginoo nga kung madawat karon sa pangalan ni Jesus. Ginoo, kung doon na may mga tao karon nga din kinahanglan sa milagro o sa imong hika, ayuha sila. Ginoo, na may mga katawhan nga igsuna na mga wala makasimba karon sa may mga problema nila. Sulbara ang ilang mga problema sa pangalan ni Jesus. Na may mga pamilya, Ginoo Dios, na may mga pamilya na tuwa sa laing nasod, tuwa sa laing dapit. Ginoo, salamat nga imong ipabot karon ang imong milagro, imong hika ngadto nila. Salamat Ginoo Dios bisan pa sa nagtan-aw karon nini nga live nga program. Lord, ako nagampo nga din ikaw bisita ngadto kanila ug imong ipabot karon ang imong gahom ngadto sila nga kinabuhi. And then sila mohimo sa mga lakang diha sa mga pag-ampo kay diha sa mga pag-ampo dunay mga milagro. Bisan gani ang mga bato, bisan gani ang abog, malanay, batunaw, mahigis, pinagis imong gahom. Salamat kay Ginoong Dios, patay ko sa kaniya karon dinhi, mabata man, babae lalaki, ngadto sa labing hangtong, makadawat og pabor gikan kanimo. Kining tanan amahan, among ginatugyan, among ginasali, di lamang sa kabalaan sa imong pangalan. Sa ngalan ni Ginoong Jesus, at tanan ng Ginoo. Amen. Palakpakan nato ang Ginoo. Hallelujah. God bless.